nindot mga kapaglaong no sa kanta. Magatindog ang tanan. Pero sunod rin tindog. Huwag ang tanan. Kung pasabot part niya, tingin kong tanan dahil mga atos langit. Pag yun, magatindog ang tanan. Tindog na yun. Pero ang kanindot lang kay sa kuros itagaan tagpangin. Amen? Oo, dahil kanindot. Ano ba na itong seminaryan? Mas 50 na ba ron? Muna klaro yun. Ang mitambong karon plus 50. Sa ito pa, itong gamerang kuha niya, mitambong karon plus 50. Okay. Di, first honor. Ako na ginala rin akong premium. Kay blessing na rin kung naging sunod. Okay na, ang ubang niya ko sa pikas, palhin ako din kay muna last na ito nga seminar, lecture na ito, patagabi yung The Truth Church. Kaya daghan karon ang iglesia sa pagkakaroon ng record, doon ay 43,000 ka mga naristro na reliyon. Sa una, Cebu, 33 na nadugang karon nga napulo ka mga simbahan. No? Napulo. Aw sa kalibo. Or, wala yung pila kalibo ka mga iglesia na nadugang karon mga kaigsunan. Ang problema mo sa ang pag-ilan nga wa man gyud gilitong sa Ginoo nga ang gitukod nako Iglesia ni Cristo. Ang gitukod nako Baptist. Ang gitukod nako Seventh-day Adventist. Ang gitukod nako Romano Katoliko Church, Roman Catholic Church. Ang gitukod nako wala magsulti ang Ginoo niya na. Ang Biblia wala magsulti. Mao na nga nigawas ang tema nga unsaon pag-ila sa matuod nga iglesia. Ang iglesia gitawag kana siya o the believers of God. Kay sa Griego gitawag na siya ecclesia. Means the congregation of God or the believers of God. Unsaon na to pag-ila? Ingan lang. Sa Buhat City 38 sa Old Testament, doon na iglesia sa Old Testament. Nga nung nagtukod pa man si Kristo nga naa naman iglesia sa Old Testament. Si Kristo nagtukod og iglesia, di modo mga kaigsunan, kadtong nawala nga simbahan kung mga Judaism sa una nga nawala, sa diha na nabihag ang Jerusalem, ang Israel sa Roma, nabihag na sila na itong 34 to 33 padungan ni Kristo BC. Napildi, gisulong ang Israel sa Saturday partner, sa Madugig gisulong. Niya kay ang mga sundalo sa mga Israelimon, Jerusalem, di man makikaway kay huli sabat lagi. Motong napildi. Sa panahon ni Kining Isus, under na sila sa Roma, nabantay mo, nga ang murubing sa Bethlehem, sa Jerusalem, di ba ang Roma na, ang sundalo sa Roma, ang nagtuyak, nagpalangsan ni Kristo, ang mga Romano na. Yan ang dapitan, sa diya na nangawala ang mga Judaism, katong mga Israelimon, nangawala sila, gitukod pag-usap ni Kristo. Mabasa na sa Kuwantos, iyang ginariper, ginapatindog pag-usap ang nangawalang banay sa Israel. Mao na ang pagtukod ni Kristo sa Mateo 16:18. O iyang gisultian si Pedro, ikaw si Pedro sa ibabaw ng bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Karon ang pangutana, daghan man nag-angko ni ini mga kaigsunan. Saan na ito pag-ila? Ang ato pag yun? Natural ato yun. Ato ko na. Ngayon kung sila kay amo ko na dahil natubang ng po Iglesia ni Cristo. Sabran, asa mo gitinuod ka nang mabasa o ka nang dili mabasa? Akong tubang, puros ng tinuod, brad. Na ay dili mabasa na tinuod, na ako'y mabasa na tinuod.
Naapoy mabasa nga dili tinuod, naapoy dili mabasa nga dili tinuod. Yang sama man na, mabasa man nga mo. Mabasa dito. Dili tanan mabasa nga true orange, nga orange ang sulod. Kay naay true orange, nga ang sulod tuti. Ano ka sa motor ba? Gasolina. Pero naay marka nga true orange. Konsultian ka, pastor, na ang tinuod dili mabasa. Nidagan man ang baboy. Kung saan na siya? Sa baboy. Na nabasa? Wala. Pero tinuod baboy. Oh. True orange, nagbitay. Naimar kang true orange din, ha? Wala. Pero tinuod siya. Mga na ang Seventh-day Adventist, pastor. Isa dili mo mabasa na magitukod ni Kristo, pero mo tinuod. Oh. Kanang inyo mabasa, nangupyar mo. Ikupyaran ninyo. Ikupyaran na. Kung kay bawal mo na, bawal ang pagbutag karaturas sa ngalan sa Diyos. Kaya was makasama ka, gamitin mo itong ngalan sa Diyos. Balo-balo, Iglesia ng Kristo, di ba? Balo-balo, Iglesia sa Diyos. Nadahig ang Diyos. Dili mo kasala, balo-balo sa balista. O mali mo rin, huwag kayo madahig ang Diyos. Dili pa pasimalanan. Maunay nakadaog mga gigsunan sa panahon sa pagpili kung unsay karatula sa niini nga simbahan. Kaya sa unang panahon sa wapay karatula, Sabbath keeper ang tawag. Sabbath keepers ang tawag nini. Unang pagtana kung saan pag-ila. No? Ako na paghihanyo no, ang kining mga diakono kung maglimpyo mo, i-apel tayo naglimpyo nino. Kaya ganang kita naglama-lama, dili pa na sa kamera. Sa iya kinangkuhan, puti man siya gayo, huwag imunin sa buwan. Karoon na, mura naman yung naalilaw sa langong, tungkol sa kahugaw mga kaigsunan, tungkol sa abukan. Yapila po ninyo nagtrapo mga kaigsunan, kaya sunod para natin apisanan. Kung saan pag-ila sa matuod ng iglesia, ang pag-ila doon ay timaan. Sa mga timaan, pasabot mga kaigsunan. Ezekiel 20, versikulo 20. O, maning laro ako. Laro pa sa tututo. Balaan na ang atong adlaw ipapawlay sa matrikulay, Sabado. O sila mahimong usak katimaan sa taliwala kanako kaninyo. Aron kamo makaila nga ako mao siyuba nga inyo Diyos. Hello, mga seminaryan. Hello. Ako pa wala pag-abot. Amat. Ang usak na timailan nga timailan sa motor ng iglesia ang adlaw Sabado. Adlaw Sabado kay inyong mana. Dili man ni ato sa Biblia man di ba? Di po pwede ang Diyos masayo mga kaigsunan. Samala sa Malakias 3 City, Sai City, ang Diyos way pagkabalhin, ang Diyos walay pagkausap. Ano mag-usap-usap man? Nga sa daan tugon, Sabado, sa Bagpo, Domingo. Di naman ay klaro. Ang tinod ng iglesia, di kan sa Old Testament, Sabado, hangtod karon. Hangtod sa bagong langit, bagong yuta. Kunya kung sa ingon sa Isaiah 56:2, bulahan ang nagapadayon sa pagbantay sa adlaw Sabado. Kung sa gani, bulahan akong ina ng akong katbang. Ahaman mo nabasa nga dili bulahan ang nagbantay sa Sabado. Kaya kung naa na, makatabla ka. Pero wala na, siguradong pildi ka. Naya kong nabasa na bulahan ang nagpadayon sa pagbantay sa Sabado. Ang imo, haman mo, bulahan ang nagbantay Domingo. Asan? Tagay kong tikso. Wala. Kung wala, ano nga dumog yung musway mabasa? Nanaway nabasa. Diliwa? Naaman mo din, nagtigo mo sila Domingo. Nagtigo, kaya nahadlok na sa mga Hudiyo, nanago sa kwarto. Natunog to sa adlaw Domingo. Nanago sila. Wala na mag-ingon, nagpahulay sila. Sa adlaw ipapahulay. Ang adlaw ipapahulay, usa ka timaan. Ngayon naganay ka nga, ngayon nagani ang kapitan niya, karong Sabado, mag-meeting ta.
Ngayon ka, di ko kapit. Di ko rin kapitan. Kaya nga naman, sa balista ka, nga nung naibalaman sila, nga kung di ta mo apel sa balo, Adventista ta, tungod kay timaan na sa Diyos mga bigsunan. No? Ang pagila, dunay timaan. Sabado, sa pa, how can I find a true biblical church? Kung saan man ako pagpangita o pagkakaklag sa matuod gayon nga iglesia na sumala sa Biblia. Saan man na to? Ang iglesia, kung katawhan sa Ginoo, sa ipaymanon sa Ginoo. Okay? Ang katawhan sa Ginoo, dilitaan sa Ginoo nga dili pagkanon o mga mahugaw nga mga mananap. Nga naman, kay usang kini katimailhan. Sumala sa 2 Corinto 6:17. Ayaw na kamo paghikap og mga mahugaw. Sumala sa gisulti ni Apostol Pablo mga kaigsunan. Ayaw na mong hikap. Ang pagkutanan, kung gihiluan na ang baboy. Nga naman nag-ingon pa sa Apostol Pablo na ayaw mong hikap sa mahugaw nga hilo naman. Di ba kung hilo na wala hugaw, kung wala hugaw, di wala pahimangno. Nga nang nagpahimangno pa man si Pablo, tungod kay nagpabilin pang mahugaw. Mabasa? Yes. Pininig 21:11. Ang sige ngon. Klaro kay gingon magigsunan. Sagdi. Ang dautan magpadayon sa dautan, o ang mahugaw magpadayon sa pagkamahugaw. Unsa kanong mahugaw? Magpadayon. Na unsa ang paghidlo nga nagpadayon man? Kung mabasa ko nga ang hugaw nagpadayon, pildi. Ani ko pildi. O lagi, ito na basahon. Okay, ang usa sa mga didili mga kigsunan sa iglesia kung kini sa simbahan sa katawhan sa Ginoo ang mga mahugaw nga mga mananap. Search the true church. Taga-taga nga iglesia mga kigsunan. No? Dili lang sinso mga igsoon, bilang ako. No, nagdebate pa lang po sa dili katong protestante. Nagkamumpo ng protestante sa una, di nakatingog sila sa ako. Dili ganit sila mutanaw. Sukok sila sa ako. Kaya ang ilang pastor, nagdebate din na mga kigsunan. Sukok. Muna nga, di na kayo sila mutanaw sa ako. Pero karon, ang katawa na, nagkamumpo ng mga kigsunan. Sama na ito, pag-ilaan na. Number 1, adunay, napuno ka mga sugo. Ang iglesia na way sugo, kami tawag na ito na. Piki. Ano piki pa niya? Ngayon ang Ginoo, if you love me, keep my commandment. Yan kasi sugo, may hugman. Sa pagiging si Ginoo, handa alas paggabi ng tuson sa balang ng pantek sugo. Nagpasabot, why? Dili sila mabalaan. Kung dili mabalaan, piki. Ako gingan sila, yan ang mamoy sugo. Ingon siya, Brad, wala na sugo. Brad, kay Duhan na lang. Oh, wala na sugo. Yan, Duhan na lang. Kanang Duhan, hindi na sugo. Sama ka ron, Brad. Ang mangga, ibahin sa Duhan. Gibutang sa mga basket. Duha ka basket. Mangutanan ko siya mo. Nawala bang napuno ka mangga? Sa aral. Pero gibahin lang Duhan. Kung nga na. Andre, gugma sa Diyos. Andres Bicas, gugma sa tao. Gibahin sa Duhan. Karon, gugma sa Diyos. Waka kapasan, pastor. Sabado ang ipapahulay, kapasan. Dili sa sugo, sa Diyos, gugma sa tao. Pasado ka, pastor. Di tawag sa among tawag kas ginikanan, di mapatay, di mangawat. Yes, pasado ka. Dili ka wakapasan sa Diyos. Yan naman, nag-ingon niya sa Diyos nga, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shall be labor, but the 7th day is the Sabbath day for the Lord. For the Lord, kanang for the Lord, para sa Ginoo. Dili para sa tao, mga kigsunan. Dili mo kapasar, pastor. Dili mo
makapasag. Ginoo na na'y uluwas ninyo. Pero basihan yun nato ang Biblia, di mo kapasar ba? Diyan saan ba? Dili kapasar. At recognize ang taga-plan kuya. Salamat nga dahil na itong mga kaigsunan, first honor. Okay, maleta. 10 commandments, usa ka estandarte, baruganan sa gitukod sa Diyos. Kaya ang magtutukod mga kaigsunan ang Diyos. Ang suko, hantod, kanus at tumanon. Kanus nara. Kinigit tinaw ni. Unang Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo kay mong bantayan ang sugo may gawas kini sa bulig, may gawas sa pagsaway hantod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesus Kristo. Hantod kanus ang pagtuman, hantod sa pagbalik sa Ginoo. Wa pa mo balik ang Ginoo. Wa na magtuman silang partner. Karon kay hantod sa pagbalik sa Ginoo, saan ang tanong panahon namin? Uy, giagda ba ta? Ano yan agda alas pagkami ng tuson sa mga malaan sa mga nagbantay sa sugo sa Diyos o sa tinubuan ni Diyos. Pinaday 14-12. Giagda ta. Kaya naman tas katapusan, giagda ta sa pagtuman. Nga naman, Mateo 24:14, gubat, gutom, kamatay, linog, kabugnaw, sakugma. Niya na din natin katapusan na kung sa gubat. Experience na tagubat, gutom, kamatay, linog. Nakabalo mo ang linog mga igsoon na asa na ikaw na nasod? Asa na nasod na ikaw? Nga 7 point kapin. Ha? Australia? Alaska? Oh, 8? Oh, manggana. 8? Ato ganing 6 mga kaigsunan, ang trip, bungkag-bungkag na. Oh, pero wakil kaguba sa payag ni Lola. Ang 6 point, kaya magtuya naman. Pero katong mga simento, liki mga kaigsunan. Grabe sa atong katapusan. Ang peligro, ang kabugnaw si gugma. Mo na pinaka-peligro. Di nagaganahan simba, di nagaganahan tanaw mga nagwali, di nagaganahan tanaw sa mga elder, di nagaganahan sa mga pastor, ma'am, di nagaganahan. Kung na'y magwali, di nagaganahan. Kung na'y magluaw, tago. Grabing kabugnaw na mga kaigsunan. Bugnaw na tayo, bugnaw pas sa simon sa ito'y ang pagtuo. Paano? Imong, kanong-kanong ko sa experience niya kong magtunikol, nga kung ato si Austin mutago kung niya makahibalo ka rin na sa Austin sa ilang balay katong yung asawa ni Austin dili mo uli karon kay katulgan mo yun dito sapnan yun muna grabe mga gigsunan walay pagbati sa gugma dili palugmay tigutan-butan gani ana 2 Timoteo 3:5 panahon ka malisod nga mga tao higugmaon sila kog lingkod hinapit ipagawa ng bugiro tagpalasa ng sukihon sa ginikanan, wala igabalos dili, Diyos nun. Wala sa itong katapusan gano'n. Wala pagbati sa gugma, dili malugmay, tibutang-butang, magpatuyagon, mabagis, dili may gugma sa mayo, mapudihon, madali-dalihon, ikpaburot, may gugma sa kalipayan, inay sa Diyos, puntahin noon. Nagabatasan sa dagways tinuan, apan nagpanghimakak sa gawang ini, likayin ninyo kining mga tawhana. Mauni ang kinaiya sa katapusan mga ilaw. Ang mga anak ng suko sa ginikanan. O niya, mas palamihon sa mga batanon ang kahilayan kay sa Diyos punta. Wali mag-iksunan, ibutang na to. Magwali tayo, ibutang na to sa bulangan. Gamay rin mo kampo. Pero, magwatag manok, ipabulang na to. Puno ang bulangan. Muna usan na tayo mailan. Nga atong panahon karon malisod na gyud ka panahon. Sa manay, lunok. Kamatay, lunok. Ang uban nag-antos. Huwag tubig. Diri nag-antos kay sobrang tubig. Gubat. Sapa. Lunok dito sa Luzon. Nga ang mga sakyanan, mura ng submarino. Tsunami.
Ang dagat sobrang tubo. Dito sa Japan, ato mga niagi, ang tubig mitubo o nikalas o dagang kinabuhi o mga balay ka na naguba. Linog, sa tawag na tornado, aeroplano nga walang landing syuta o nas dagat, gubat, tinipasay, aeroplano nga isubrag bugdak sa yuta, gubuto, o dili pa lugay nga katong mga bago ng graduate sa mga sa ito nga sundalo sa ito, mga army. Nga, Mississippi rin ang luwas, dito gilanding mga kiksunan sa kining masakan, tungkol sa kagkusog ni Atos Balay, tulog kagong patay ang tagbalay, ngawa sila magto nga manisgrasya kay way highway. Matod pa nila sa tagbalay, nga layo na tag-disgrasya din pa, kay way sakyanan, way motor makani. Pero ang niadto mga kigsunan dili motor, aeroplano. Labi na ning ato dinhi ang gianang aeroplano partner. Wa ta kay malo nga paglanding dito sa balay na pamano. Mo na ang pug kanunay mga kigsunan. Bangka mabuhay pagkulang ng bangka motor versus highways mas guruto. Trailer. Automatic tulo patay mga kigsunan. Sila no? Nga na ang kadako sa dagat mga igsoon. Akong namanang ba, kung naata din na nagulit-gulit na nagtalaw-tanaw, pagbundak sa mga tubig na na, patay yapon mga igsoon. O na ni katapusan. Stay alert, control the virus, save lives. Mo na ni siya ang naakaroon sa ato mga igsoon. Coronavirus virus o Delta variant. Tabayran. Kato ba? Kung sa'y kulang ini mga kaigsunan, pagbalik sa Ginoo, haluol na kaayo. Ato ba sa mga Ilonggo, ang aton amay ara naging sa gawa. Ang aton amay ara na sa gawa. Sa Cebuano pa, ang atong amahan nanagin sa puntahan. O sa Siargao pa, ang atong amahan, jari na sa puntahan. Jari? O jaon. Jaon. Oh. Ay mo pangurihin, Brad. Jari, jaon. Ang resulta maura. Jari, nara. Jaon, tora. Okay, salamat kayo. Pagbalik sa Ginoo mga kigsunan, dili na mangingong magsipig panghambog nga kami may maluwas. The final, ang Ginoo may mo hukom. Final ha? Final mag-igsoon. Tanang reliyon tapo. Biyaw ng Ginoo. Ikaw, pasok. Tubag ni Cristo. O sa mga Ginoo, ipakita ang tanang. Panorama. Kuy, kapasaman. Okay, John Romagos. Pasok. Glenn Tarok. Okay, pasang. Pasok. Ang Tarok. Kaugulad. Napinsan kay gusto nung pa. Adili, pasok na pasok. Kaya paano mo na yung ganilin, ako sawa, ay pasok. Alma Laing, pasok. Jerry Laing, napinsan. Kaya nagkaso. Roger Sinyada, Asur, tapos sa mudya. Kung nga na mga kaigsunan, kulba-kulba na. Sino yung pamunta na yun? Sabi sa hana ko din, kita ko kung natin husay man husay. Ipakita ang talang mga kaigsunan kung sa dili yun basta-basta. Dili ulaglag ang Ginoo kung dili katewalo nga kung sa'y salaan mo mga kaigsunan. Muna na, hapit naman siya bumalik, tinanggan mga damta mga kaigsunan. Ang kalibutan karon mga higala, nagkagumot na. Ang kalibutan wala na ikalinaw. Muna nga, karon panahon na sa pagluod nato sa Ginoo. Atong mga seminaryan,
katong magpabautismo na mudawat sa Ginoo, kung maabtan mo sa pagbalik sa Ginoo niyang hapon, sigurado na. Eh akong ipangutana, ikaw ra, kung mabautismohan karon, gikan karon 2 ka bulan, sigurado pa. Sigurado pa. Usa ka tuig sa wala siguro. Kaya kung magkadugay, martir. Maluya manuod. Magkadugay. Mayroon pag bautismo, balik ng Ginoo, luwas yun. Tama na rin sa mabuhay. 40 kapil na bautismohan. Antod, apat to, 2 ka semana, napay tulo. Antod, wala yun. Si Inday, sakti na rin nagbilin mga gigsunan. Wala. Nang ikinahanglan yun na to. Kaya di amat sa kalibutan, mga gigsunan, ikinahanglan na to ang pagpanganda. Balikon ako, sa ganyan, ang matuod ng Iglesia, doon ay timaan. Adlaw ipapahulay, nilibutan ko sa mga mahugaw, o niya, nagkinabuhi diya sa Ginoo, nagpagpo sa kinabuhi, ginikayan ang kahilayan, magpadasigon ta diya sa Ginoo, dili sa kahilayan. Bisan tuon ang atong panahon ka krisis, panahon sa kalisod sa kinaya, apag nagpabilin gihapon kita, mga igsoon, sa ato nga pag-alaga diya sa Ginoo. Before ko mo lingkod, na ako'y dawatot ka pangutana, kung doon ako'y pangutana sa atong seminar sunod sa 7 ka lecture dito kagabi. Unong kagabi, plus ko sa karon, ay mo ng 7 ka lectures. Okay, sa inyo mga question, pangutana. Si 15 pangutana mong gigsunan. Sa inyo pangutana. O sa inyo nalimgan. Basta sa putahan, kung matubagin ng pangutana, apel yung mong bautismo. Kung matubag. Sige, Brad. Ang pangutana, yan itong mga gabi, parte sa pagkaon. Sa pagkakaroon, ang ginatiling baboy, paglikap. Pero karoon, muli at mga nanaan na sa kwarto. Hindi na pagkakaon, di na kung sa kabindir, hindi na pagkakaon, mahugaw. Kaya, pagkaon na sa tao, kana ba, mahugaw maghapon. Basta baboy, Brad. Sa pagkakaroon, Wa man gibase ang kahugaw sa gikaon. Ang gibase sa baboy. Bisag imo man na siyang pagkanoon o kanang lunlon tubig. Sa ngalan nga baboy na siya, hugaw yun na siya. Kaya mo niya na kay ang baboy, kay kini, may buak nga kuko, apan walang magpangusap, mahugaw kini alan kaninyo. Sa unod ni ini, dili kamo magkakaon. Wala magingon nga, ayaw mo kaon sa baboy, kinikaon na siya mga hugaw. Wala. Kung sa hinungdan ang tao mahugaw, tungod sa baboy. Dili kay baboy na hugawan, ang baboy may makapahugaw na to. Muna ang ginuan kita, dili ang baboy. O, nakuha mo Brad? Gawas ko niyo ng pagkanoon o kining mga limpyo o niya, humagaon sa limpyo sa baboy, mahimong kanding, kana makaon na siya kay kanding naman. Nga kayo man nagkaon o mga nindot na pagkaon nga limpyo, baboy na magyapon. Di, mahugaw gid siya. Dili sama itong pastor ng Ginoo, kining baboy, himo ang kanding. Pagtanaw niya, kanding naman din. Kaon siya. Dili na, di na itong ilaron na itong gagalingon. So, baboy din na siya. Sa nabuntalan? Si Paring Tipan. Butis mo na. Kung siya? Ang ato pagpapara, usap kami mo. Usap kami mo katuloy ito ang langit, di ba? Pagkahupat sa usap kami mo katuloy, asal magpunta, hindi mo niluto. Doon ay katapusan. Ang usap kami mo ito at langit, pag-abot sa usap kami mo ito, kaya ba? Tama yun nga, mamatay mo kadagabi sa lecture. Kay si Brad Tiban, sa kadugay niya, wala mo sa kipaw, mas kalimutan, hanap mo yung palo. Balik na din siya. Ingon niya sa Benedict 21, inikatapos sa usang kalibo, manaog ang Jerusalem, uban sa mga tao. Kaya ang atong original Pinoy-anan, di kanta sa abog sa yuta, ibalik kita diri sa yuta.
Paraiso. Wala na yung kawatan, wala na yung limbo. Dito sa bagong langit, bagong yuta, kung unsay imong himuon dito, makatanong ka, makaani ka, okay na. Wala problema. Balik ang original partner. Katong sa una nga napakyas, ibalik mga kaigsunan. Ay, ato na i-recognize si Pastor mao na editado sa mga option, de la Cruz, kaya na-cross mga kaigsunan. Hindi siya madawat sa langit, kaya na ako na-cross. Okay, ano sa ba? Last question. Last question mo na Exxon. Para mahuman atong ano? Sa inyong pagkutanan. Ay, mo kauo. Si Tiwan, nanguntahan naman yun siya, nahuman ko sa kalibo, naman tapad doon. Ibalik na siya. Kaya di man tapos ipil din to, bakasyon mo sa kalibo, puri mo ito. Usa na lang. Ikaw rin manlod, kung nagtanaw ka, kung nagkipuntanan. Ikaw Dan, kasi katawanan. Sa padya, nagaglan ko yan. Sige na, tagaan nagpanahon gamay. Wala na. Wala na. Okay, na-revealin sa inyo mga Exxon gamay na ka. Ang ingon diyan sa Biblia, nga inig human sa 7 kahambak before sa ikapito, dahil mo tatas sa langit, kadang nadungog ang tingog, saka gawin na rin, o niya isakgaw sa mga ano, dala na dito. Abot ato dito, 7 days ang biyahe mga gigsunan. Nga nung 7 days man, dili kay Dritso ta, tanang mga planeta, duawon pa na sa Ginoo matupag i-enjoy. Pag-duawon pa na dito. Munang 7 days. Kung i-Dritso, 8 minutes na na. Muna nga, gana kayo maluwas mga gigsunan. Kasi gusto nga, maluwas, upat sa Ginoo, mato sa langit, tas gamot. Kamutin. Hindi mo lagi nag-exposure pa. Okay, salamat kayo. Wala naman tayo kong panahon mga kiksunan. Napupos na itong panahon at kumagayong wala tayo mahimo sa pagpakipatok sa kamaturan, kundi pagdating sa kamaturan. Thank you very much. O kini ang atong inyong paglahong sa pag-utingkay sa kamaturan may kunat.